bawal na ang mag-inom sa kalye. Bawal na ang maglatag ng mga silya at ng mga lamesa sa mga kalye at mag-inuman. Aron masumpo ang walay hunong nga krimen sa nasod, ang Department of Interior and Local Government kun DILG may anunsyo sa mas strikto ug lapad nga implementasyon sa Safe City Initiative nga may target sa public intoxication o ubang pampublikong offenses. Nalakip sa maong inisyatiba ang pagdili sa pag-inom sa kadalanan, pag-video kay gawas alas 10 sa gabi, paghuka sa pampublikong dapit o curfew sa mga minors nga magsugod sa alas 10 sa gabi. Gituyo sa pag-adto sa MyTV Cebu News Team ang Barangay Luz Dakbayan sa Sugbo, kundi among unang nasukatan, mga naghukas sa kadalanan. Matod sa pipila ka mga residente nga among nakahinabi, tungod sa kainit sa panahon, mas piliun nilang maghukas o mag-standby sa gawas. Alang kanila, presko kini sa pamati. Dili siya malikyan nga makahukas jud ang mga tao jud kay nya sa gagmay ba sad may naanda na sad mo ba? Nga sukod pagbata ang nagdako lang mi init ang among palibot makahukas jud mi jud. Gani sa padayon namong libot sa Dan sa Kabantan, among nakaila ang 77 nga 13 na katuig nga maligya og lugaw sa kilid sa dalan nga si Rosario Quezon. Oo na, kanang labi ng mga batanon, niya mag-inom niya, mag-init ang ngita bikil, wa na, gubot na. Magdinaganay, magbinatuay. Mayroon ba kung sa ibato? Kanang mga botilya. Samtang, pipila sa mga akong nakahinabi, nakahibalo na sa strict enforcement sa Anti-Public Intoxication Act tungod sa pag-disseminate sa ilang barangay officials. Katong mo lagi nagpo sila nga dili na pwede nga hubo-hubo sa karsada or mag-inom anang nanandaplin-daplin ba. Mo na ilang giwan. Okay ra nako nga naay curfew kay mas makuan man gud ang mga bata pareha ng mga rambul-rambul. Kana gani nga kanang gubot, mas males man gud siya if naa jay curfew aron ma-disiplina sa uban bata gani. Atol sa MyTV Cebu Open Line News Media Forum, ang Cebu Provincial Police Office kan CPPO may padangat nga tungod kasagaran magsugod ang inom sa kakabion, mas gihingusgan nila ang pagmonitor pinaagi sa ilang command center. Kundiin makita nila ang sitwasyon sa kadalanan, pinaagi sa mga body-worn cameras sa mga nagpatrol ng mga pulis. Kung naay mga tawag, i-activate po na kanang 911 na to nga sa ato agapong isa LG, kaya inigtawag sa 911, immediately ang kapulisan mo act yun na on it immediately within 5 minutes time yun na. Kasagaran kay once nga mo biyanta napit sa meaning walay kapulisan nga naay duol napita diha. Andam ang CPPO nga mas hingusgan ang pag-implementar sa existing local ordinances subay sa Safe City Initiatives o sa DILG, pinaagi sa Zero Tolerance Policy. Pag-awhag sa CPPO ngadto sa mga katawhan nga mo report kung adunay mula pa sa ordinansa samtang padayon ang ilang pakigalayon sa mga chief executives sa mga barangay. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.